Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mga igsuon, sunod sa 5 ka semana, nangandang kita pinagi sa mga buhat sa kaluoy o penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanghaw sa atong Ginoo. Karon nagatigom kita aron pagsugod ining solemne nga pagsaulog duyong sa tibuok simbahan nga nagalukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato nga ang iyang buhat sa pagpanubos kung sundo nato siya sa buhing pagtuo. Karon maghihiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-anto sa krus. Makalaong kita nga mag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom nangamuyo kami kanimo. Ginoo binisune ug panalangini ang tanang mga lukay ug mga palma. Himuang nga kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyo kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya. Pag-ayo aron usa ka adlaw ni anak. Mudangat kami sa kalipay sa bag-o tunghan nga Jerusalem. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.